Asay chuy ani nila. Wala nang oras Guys, nanda sa OMG Motor Park sa Dirama Street, Cebu City. So ning habit mi dire kay wala may time gyud. Tungod sa kabisi. Sa ngalan na ya? Handguard. Ha? Handguard. Oh, handguard. Installed handguard. With my mommy. Only Jesus cares. Where is it? Hindi na mabasa ang Jesus cares tungod sa galapok ay kabuling. Kulingita kita na yung motor guys. Hindi pa lang kung lumalaygo ano. Asay chuy ano nila. Wala nang oras Kani atong piliyon guys kay kita mo ni mga bangag. Ang bangag mo ni Shangan. Ato ni siyang butangag suga pohon. Na masabay ko na siya hang brake sa iyang signal light. Si Mamang Kuya. Ayo kay mataod. Na to guys, dun sa siya pag-install. Antay na siya. Oh, busy panggamit sa mga Aerox. Ba? Ang video na sa pagtaot kay para natay idea. Guys, nag-install na yung handguard sa ako ang motmot. Itong papulihag handguard ang atong motmot kay napugaw na. Ano siya? Muna siya ang daan nga handguard. Ano siya forma dere. So, muna siya forma sa daan. Ganaw na to sa kanindot ang bago na to nga gitaod nga handguard guys. Oh. Jesus is my anchor and Jesus saves. Ayaw na siyang balik. Kapakoy! Ali! Ala, cute kayo siya gnaong, oh! Kamak? Dili na makakit. Hala, oy! Grabe siya ka friendly! Maya kayo. Hi! A few moments later. Ha? Mura siya kuhan? Paak? Tanga bisa man ka. Okay ra? Pero mas biyo na nig mabutangan nig suga. Oh, nindot yung Unsay ngalan sa suga ato ya? Nga palito? signal. Ato lang kuan tong gagmay no. Ah, pero makailara man na sila no, makakita ra. Kita na sila. Bagay ra ba? Bagay ra ba guys? Sa inyo guys storya. Nindot na naon kayo para no. Nindot ko na ingon si Kuya. So, approve ba? Approve.